Kanselado ang mga bookings sa mga resort sa Samal Island human nga dili makasulod ang mga bata edad 15 anyos paubos ug senior citizen nga 65 anyos pataas subay sa Executive Order 12-B sa Davao City. Ana ang report ni Sheila Vergara Rubio. Sukad Lunes, nabantayan sa Samal Ferry nga nagkagamay ang mga sakyanan nga gasakay sa barge pasulod og Samal Island. Namatikdan ang striktong pagsita sa kapulisan ug kasundaluhan sa masakyanan nga dunay dalang bata edad 15 anyos paubos o senior citizen nga 65 anyos pataas. Wala mo na inan? Balik mo, madam. Wa na ako'y nakita, naobserbaran nga na mga below 15 years old nga nung lagi sila nga dili na makasakay di sa Mumpire. Pero siguro kay nakita na ako, murag wala na may mga bata ron ning sakay dire. Giklaro sa Samal LGU nga ang maong kamanduan wala nagikan kanila. Inay base kini sa Executive Order No. 12-B nga girelease sa Acting Mayor ni atong Abril Sebastian Duterte kalabot sa updated COVID-19 protocol. Ana yun, adjust yun ta. Siguro, kung mutaas po ang Del Norte, baka we might follow with Oriental. So, ani ni, then, tayo mahimo pandemic ta. Hinay-hinay na unta naka-recover kining usa ka resort sa Kaliklik sa Babak sa kapait sa pandemya. Apan karon, subling naglisod, human kanselado ang ilang mga bookings. Pait tungod kay mga bata pa naman ang masagad ginadala sa dagat o mga katigulangan hinungdan nga karon hastang mingawa. We just hired quite a few people that after 2 weeks pa lang we told them naman just to stop working. And kung kini walay klaro na kahumanan, we will be again forced to not only lay off but maybe tell them to stop working for a while because we cannot afford to pay them. Hinuon girespeto nila among pulisa sanglit grabe ang surge sa COVID-19, ilabi na nga daghan na usab karon ang mga bata nga nataptan. Kinsay parent mo adto sa dagat o sa beach na dili ko yung kids, no? You can't tell your kids, di alam mo kay mag-beach mi ni daddy. So dili pwede na. And also seniors are the one who spend. Mag-birthday ka ng senior, dalagi na tanan pamilya. Respeto na to kung unsa ang patakaran pod sa lain na LGU. Sunod na lang ta. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao.